Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Unsay kalainan sa Sabat sa Hudiyo, sa Sabat o adlong igpapahulay sa mga Katoliko. Sa mga Hudiyo, ang Sabat gitagana gikan sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes hangtod sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Kini usa ka balaang adlaw nga gitagana sa hingpit nga pagpahulay o pagsimba sa Dios sumala sa sugo nga gihatag pa ni Moises kaniadto. Nining adlawa likayan ang tanang matang sa trabaho aron ihatag ang kasing-kasing ug oras sa Dios ug sa pamilya. Ang mga lagda sa Sabat detalyado kayo aron mapanalipdan ang kamahinungdanon sa pahulay. Sa mga Katoliko, ang Sabat gitagana sa adlaw nga Domingo, ang adlaw sa Ginoo. Ang Domingo dili lang pahulay gikan sa trabaho, kundi pagpahinumdom sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang sentro niini mao ang Eucharistia ug ang komunidad. Ang pahulay sa Domingo dili lang pud ni siya physical kundi spiritual. Gitawag ta sa paghatag panahon sa Dios ug sa atong pamilya. Apan pareho pod sa panahon sa niadtong mga Hudiyo, aduna gihapoy mga risgo nga himuon nato ang Domingo nga obligasyon lang. Sa Ebanghelyo, si Jesus misulod sa sinagoga sa adlaw sa Sabat o nakakita siya tawo nga kuyos og kamot. Ang mga Pariseo nagbantaw niya. Dili aron makakaton sila kang Jesus, kundi aron makakita sila og ikasaway kaniya. Apan ang gibuhat ni Jesus nagpadayag sa tinuod nga kahulugan sa Sabat ug sa iyang otoridad isip anak sa Dios. Iyang giayo ang tawo na ay kuyos nga kamot. Unsa may atong mapamalandungan karong adlaw? Unang punto, ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagbuhat ug maayo, alang sa pagluwas ug pagpalambo sa kinabuhi. Mingon si Jesus, is it lawful on the Sabbath to do good or to do harm? To save life or to kill? Mark 3:4. Angay ba sa adlaw nga igpapahulay ang pagbuhat ug maayo o dautan? Ang pagluwas sa kinabuhi o sa pagpatay? Kini nga pangutana ni Jesus nag-ugat sa ilang dakong problema. Ang balaod nga ilang gisunod, wala na'y kaluoy ug nahimo ng instrumento sa kadaot. Nahimong mas importante nila ang pagsunod sa ilang mga lagda kaysa pagbuhat ug maayo diya sa ilang isig katawo. Ang pag-ayo ni Jesus sa tawo nga kuyos ang kamot, usa ka tin-aw nga buhat sa kaayo. Ang Sabat alang kang Jesus mao ang husto nga adlaw sa pagpahiuli sa dignidad sa tao. Daghan kanato ang mahimong moderno nga mga Pariseo. Usahay, mas importante nato ang mga pamaagi kaysa atong relasyon sa mga tao. Ilang alang, mao man ay balaod, mingon dayon ta. Usahay na ay mga sekretary sa parokya nga mas istrikto pa sa Ginoo. Na ay mga PPC nga mas istrikto pa sa Ginoo. Na ay mga kora nga mas istrikto pa sa Ginoo. Nga sa ilang mga programa sa parokya, imbis nga maka-encourage, daghan na hinuon ang ma-discourage. Pananglitan, una magpakasal, kinahanglan, iparecite jud ang mga daghan kay mga pag-ampo. Kung dili hinimba, naapoy daghang penalty. Usahay, nindot nga mga balawd, apan usahay, naigamay. Ang Ebanghelyo nagtudlo nga ang tinuod nga pagsimba makita sa buhat sa kaluoy. Ang Kristiyanos nga dili kahatag og kaluoy usa ka magtotoo nga hapaw-hapaw ra. Ang Ebanghelyo nag-awhag kanato sa pagtan-aw sa atong mga balaan nga adlaw isip kahigayunan sa pag-ayo sa atong mga relasyon, pagtabang sa nanginahanglan ug pagpakig-uban kang Kristo. Ang pahulay nga buhi nagikan sa gugma. Mao kini ang kahulugan sa Sabat nga gipasabot ni Jesus. Ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagbuhat ug maayo, alang sa pagpalambo ug pagluwas sa kinabuhi. Ikaduhang punto,
Ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagpadayag sa gingharian sa Dios, sumala sa gugma. Take note, sa katapusan sa ebanghelyo nagkanayon, then the Pharisees went out and began to plot with the Herodians how they might kill Jesus. Mark 3:6. Nanggawas ang mga Pariseo sa sinagoga ug nakikita sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Jesus. Makita nato dinhi ang double standard. Ang mga Pariseo nagtuo nga sila ang maayong tigsunod sa adlong igpapahulay. Apan klaro kayo nga ang ilang gibuhat sa adlong igpapahulay dili buhat sa gugma kundi buhat sa dautan. Dakong sa likwaot sa unsay ilang gituuhan nga labaw sila sa ngalan sa pagsunod sa balaod. Apan klaro nga sa ilang paglaraw nga patyon si Jesus, ang ilang kasing-kasing wala gyud ay gugma kundili kasuko. Mao nga si Jesus maayo kayong napadayag nga ang Sabat usa gayud di ay kaadlaw alang sa mga Hudiyo nga ila unta gyud nga palawman ang ilang relasyon sa Dios. Apan sila pakyas. Ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagpadayag sa gingharian sa Dios, sumala sa gugma. Story time. Sa Islam, adunay istorya sa Sabbath breakers nga gihatag isip pahimangno. Ang Quran nagsaysay nga nay usa ka komunidad nga nagpuyo duol sa dagat. Gimanduan sila ni Allah sa pagtahod sa adlaw nga igpapahulay. Pinaagi sa paglikay sa pagpangisda. Apan nabantayan sa komunidad nga sa adlaw nga Sabado, daghan kayong isda ang ilang makita. Apan sa uban nga mga adlaw nihit, apan aron makalusot gyud sa palaod sa pahulay, pipila sa mga taga-komunidad nagbutang sa ilang mga pukot sa adlaw nga Biyernes ug ila kadtong hawason inig adlaw sa Domingo. Wais kay no? Kay dili di ay gitugot sa Ginoo nga mangisda sa Sabado ha. Itaktak na mo dahan among pukot inig Biyernes, dayon hawason inig ka-Domingo na lang. Wais kayo. Unsay nahitabo? Ang nahitabo mao kini. Gisilutan ni Allah ang mga malapason sa adlaw igpapahulay og ang mga hilom nga tigpaniid, kadtong mga silent observers, kadtong mga nakakita sa sala nga gibuhat apan wala sad sila gihimo, giapil pud sila sa gihimuan o punishment sa Ginoo. Gihimo silang unggoy. Kini nga istorya nagsilbi nga usa ka mahinungdanon nga leksyon sa Islam mahitungod sa kawalay kapuslanan sa pagpangilad sa Dios, kay ang Dios sayod man sa tanan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, atong hinumduman nga ang adlaw igpapahulay usag gyud kagasa. Si Jesus nag-ayo sa adlaw sa pahulay aron ipakita ang kasing-kasing sa Dios. Ang atong pagtuo kinahanglan sad magpadayon diha sa atong pagserbisyo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.